So guys, mag-unsa kita karon? Unboxing! Ha? Mag Sa? line detector test! Guys, ano yung gusto? Unsa? Line detector Kung saan? test! Mag-challenge kami Challenge, ngayon! challenge. Unsa ka man ato ni? Challenge. Abrihan. Abrihan? Ah, sige, Christian abrihan. challenge. Pero murag nakulbaan ko ba kay basig scam ni. Huwag mo itong nagato doon eh! Sige, scam diri ka Nicole, kamakaro ka sa mga tao. Basig scam ni Nicole, sa ko man ato ni Nicole, basig Iuli scam. na! Ha? Okay, nag-video tanong kay para makuha nato. Sige na. Duman ta upuan, abre. Dire gonit mo dire paglaksi dire. Dire daksi, pag hina mo dire kung ka laksi, nayan niyo kay para di mag-easy ang kuan. What guys? Sabay ta guys. Watch and learn. Excited me guys! Guys, 1 2 3 go. Guys, abrihan na namo guys Abrihan na ang mo. lie detector test. Go! Go! Woo! Sa ka ni dire. Excited din mo kayo mi guys, oh. Dire abri na. Ala. Doon, hindi tinuod! Ha? Tara guys! Nakari lang. Guys, yeah, guys. Ah, guys. So sige, abri rin yung abi na hinay abi. Dire dire na ano yan. Ay, mura di masaka na ako nakluto. Hinay mo na siya. Wow! Hello guys. Ay, excited na mo? Yes! Dire mahibalan kung namakak mo o dili karon. Kung namakak mo, kirig yung kamot. Ako, tinood na. Kinahalan mo sultig tinuod. Yes. Sige daw, basig Saan man guys? Unboxing na kami guys! basig kahoy ni. Kahoy. Basig i-scam na sa TikTok. TikTok ayaw jud mo i-disappoint Ano kay. nag-tiktok-tiktok man ka? Ay nag... Sa TikTok. Hala tinuod. Mauni siya mga pattern guys! Tinuod siya. Ala. Isa. Bansaon man na! It's the truth. Dire ang lie. Kasta. Dili pis araw! Start! Start! May ganyan na. Araw! Lie or truth. Count mo. So mag-start na tayo lie detector test. Dili siya scam no, pero may kabalo kung under ba o dili. So gara na meron. Sige, go na, ready na? Go! Ready na mo labas ang mga kabakakan? Ready na! Ikaw, ready na Ilyok? Play. Musog ka sa tinuod? Yes! Ikaw, ready na kang sa Ready. tinuod? Ready. Yes! So sure ka? O, go! Ready na guys. Mali na! Matan lang ka. Kay wa ba ka kasayig nga mo. Maano na ko ba mas... Di lagi. Yan na lang kana lang. Rasa lang. Sige na, ibutang na. I-belt na sa kamot ni Nicole. I-belt na sa kamot ni Nicole. Go na Nicole. Dara bunot Dali, ka. dali. Bunot na mo. Go na Nicole. Yan na, i-belt sa. I-belt sa. Hindi, wala na. Wala. O, pwede. Sagunsa dali. Wala mo ko. Sige, Bill, na di lagi sakit. O ni, Nicole, sa imuhang edad, agi, kuan niya ang iyong kuan, tudlo. Bracelet ba? Sa imuhang edad, tanawa yung tudlo, kay murag iyang gikuan. Sa imuhang, tudlo. Unsa ka sakit Wala, gali now? Dili guys. Di lagi sakit. Nasakit. Bantay mo nga pa. Sa imuhang edad karon, ginabalik-balik pa ba nimo imong panty?